So guys, niya guys ang gibuhat guys na bunot ra ni sa lubi. Diya salamat ikado sa nag-sponsor dani si Ma'am Bitani Escobia diha sa sa Germany sa out diha. Diya kong gipalitan og pintura guys. So di ta makapag-vlog-vlog dani kay grabing ka saba ning mga panday. So ato lang sa pinturahan para kuan. Sa una guys, agahang gibuhatan ni kulay orange ni gibutangan hag pumpkins ba nya. Saba pud ko gidrawingan na sa og kuan kanang pumpkins ba nga na orange ja. Ay drawing nga ito nga na. Diya kayo may orange nga pintura sa hanggantuan kanina laman puti. Maiba naman yung garden natin guys. So ang itanom dani kuan piksay or litos. So daghan pa ta kog buhaton guys nga para ikag nindot tanaw na tong tanong matahang mga garden. Alanganin ka 2 oras. Kay nagasikaso ka pugos panday. May mga kinahanglan dun. Salamat ikadyo ko ni Mambi kay akamang portahan guys. Gipa butangan niya og jam kay malagi na nag-crack ang siminto og way jam nga atong ibutang sa portahan. Diyan ang duha ka portahan ijang gi-orderan og kuan. Butangan niya jam. Diyan na sila dito guys na flooring. Diyan gitibag nila ang portahan ba kay butangan og jam. Diyan ugma siguro mag-finishing na pud sila guys. Salamat jud kadto Mambi sa imong mga blessing nga imong gi-share namo. Salamat nga ako imong napili nga imong tabangan. Diya salamat sa mga tawo nga ning tabang na shout out ko ni Ma'am Marieta Ramo Gumis diya sa kuan kanang Canada. Ni si Salumi Ramo. Kamusta naman mo sis? Shout out ko ni kuan Ate Nolina diha sa Singapore. Salamat kadto Ate Nolina, pasensya na kado kay ara lang ginahang kabisi. Kanang ang busy kadto ko shout out. Niya shout out ko ni Ma'am Ging Adlawon. Kasi guys padung siya sa Amerika bakasyon. Salamat po kadto ko ni Sis Jackie. Diya ko kung palitan og puno manok guys. Kuwang man ko og manok tulo ka buok isa kung palitan og manok. Pero ija na lang gipanaad nga si Jan tay mo palit og manok ja. Maikag man ta guys manang ning message siya na karon nga. Si mo puno og manok tulo ka buok. Kaso lang nagbakasyon pa siya. Salamat kadto Sis Jackie. Diya salamat sa mga tao nga nagmahal namo guys. Salamat kadto ninyong tanan sa walay sawang pagtanaw sa video ba. Diya pasensya na kay saba na nagtibag dadto sa muhang portahan. Diya malagi guys kanang ading gipaning kamutan ni hang garden kay nakaibaw mo pilay premyo dani guys sa hang garden. Makadaog ka 50,000. Sa una guys pag pandemic nakadawat pug ko og dakong premyo kay ako may na first. Dako kadung tamang namo ba. Hindi. Nakagtabang namo ng mga kuan guys kanang so mga nangutan ako ani ha bunot sobra sa himog biko. So di lalim mag-garden guys kay labi na ingani ay pakuntis kanang tawag ito gasto pud payat kag pintura. Pero di kadto gasto ning hang garden guys kay nara may mga kawayan dari sa among likuran nga gipanglabay na mga kawayan nga sobra sa mga bangka mga mo hanggi pangadyo. Salamat ay kadto sa mga naghatag ni kawayan kani hanggi panghimo og pakatayan. Salamat kadto ni balik-balik tay ko dani si Ma'am Bitani Escobia diha sa kuan. Salamat.
Ang uban mga nag-garden guys, daghang kado sila nagtilabangay, pero kami, ako ra si Papa Eding si Nicole. Buon si Crystal magbakasyon na to. Karong week last na naman niyang kuan ron. Makatabang na to dari. Nag-sweet kayo ng mga manok ka. Hindi ito tali sa orange ni. Laban lang ta guys, laban sa kahirapan ng ating buhay ay ano lang guys, wala pa ko ka suway guys na mag laag-laag ko o kasuway nga mag enjoy ko, wala katulong nagsumbami guys, murag enjoy ko ato kayo orang na kawa man pag stress ni magsumba-sumba ta. Malagi na guys kanang. Oh, diba? Napay hanging plant. So vegetable plant ni guys. Na cute kay italaok sa akong kan bantam. Laging cellphone guys na parang say wala ko'y gana bitaw mag front cam ko kay ang cellphone mara nagkawat ko sa kapoy na kaduhang mata guys pero wala ba nagyapon so ito isang ibitay guys maghimo pa ko ni Papa Eding bitayanan diyan na mamara na sang yatang og jeep alam mo gibutangan nila og mga kabilya para ligon. So diyan na ma'am na dali ka doon naka-symbol si Rubin. Dali ka doon naka-symbol sa jam. A few moments later. Hello guys, majong adlaw na tong tanan guys kanang karon pa jud ko naka-intro guys. Bitaw majong adlaw na tong tanan guys kanang wala ginag akong oras guys, grabe ka kuan. Grabe ka kuwang so sa kadlaw. Kuan guys kanang nagatuhang bitay guys. Diba gahapon nagahang video gahapon guys, gamay pa na si Ja. Karon dako na si Ja na. So dali ra jud ka ni siya mo dako ni kuan. Sakto ngari nila guys, makita sila nga nainimbuga ang tanom. Pero di ni siya ma-appeal sa kuntis kay kuan man ni siya. Una man ning gitanom kagatang kuntis guys kay naka-kuan jud siya, naka-update tag adlaw. So mo rin ang mapakita kaning siya. Bag-o man ni siya nga gitanom naho pero makalipay guys kay nag-start na pud siya og bunga. Ang gamay pa siya na nag-start na siya og kanang lahi siguro ni siya kay lahi man og dahon murag lahi siguro pud ni siya og bunga. Kuan ni siya kapunuan 1 2 3 4 kay duha man nakapunuan na diha 5 kay kinahanglan man sa atong garden guys kanang kadatan ng 5 ka kuan 5 ka punuan. Diyan gitanom dari guys na kay laban mo na ni yaban na man na. Okay. Mga herbs naring dapita guys, mga herbs ug kuan ang gibutang sadto. Mga tambal, mga pang medicine ba. Nanata dari og may mga tao dari guys ug na sila gipamati. Mo rin na sila na dari. Shout out day ko ni Rimilin. Kuan Trapa. Rinilin Trapa. Ari na sila dari. Mga silingan na mo ari na dari kay na ako'y mga aloe vera. So aghang mga aloe vera guys dari na ibutang. So ako jud ko na human dyan. Ako'y gibuhat guys. Gapon ga. Pintura ko dani.
bunot ra na siya. Na sang tamnan ron og pitsay. Diyan na dari ibutang ato at mga fertilizer. Hapa na siyang hiluan guys. Hapa na siyang kuanan kanang pinturahan pa na kinagi. Kalawang tungtunganan. Diyan makalipay kay agatihang tilapia wa siya way namatay. Puro siya nabuhi. So ang pangarian si Junjun guys kay siya ang pabuhaton og kanang hydroponic. Siyang pangarian. Hydroponic ang butang. Diyan nangita ko gingani guys kanang tawag dani is kanang pansit-pansitan. Diyan parang sarama din siya mutubo kay mutubo ra man ni siya og kuan. Kanang tiguan diyan man gani kay sa dani ug tiguan na guys mapuno na sa ingani mga pasit-pansitan ja required pud ni nga atong itanom ning pasit-pansitan. So kisay maka kuana ning pasit-pansitan tambal pud ni siya guys. Ja warita dari sangi pamalhin na ag mga kuan manang arang bisihan na gabi sa gabi nang dako guys ga kuan ko kay hanggi pamalhin na ag kani siya saluyot na diha dapita na. Diyan gibutangan po dari og tangkong nga kanang dagkag nga tangkong dagkag dahon diya. Kani siya tangkong pud ni. Na tambok sa kay uwan man. Dari may sa gatihang pino. Nga pipino nato na. Ang didto ag batong ang gatihang manok. So inag libot nila dari guys na manok natay nice kado nga kuan ang isprihan na sa ganiha guys ug katong neem tree is katong neem tree nga hanggi buhat ba kay ngani mo gud siya guys na mga kuan ni siya kanang mga piste na man ang ginahinaya nato na siya og spray kani atihang kuan ni siya guys kanang organic ni atihang garden ja atihang mga piste fertilizer ato na siyang mga hinimo wanang healthy ra kadyo atohang mga utanon jadari mo ni hang giburtay man ha gabi kay walay ko mabalhinan daning ang mga tangkong so daan sa nahagi tangan sa nahagi gabi ka kuan ay ko guys gapukus ko kay grabe kuan kanang daghan kadyo kog mga pangbuhat ba na nabuhi na gatong pitsay guys. Diya aran tambul ka gatong kuan kanang kubasa na saka na siya oh. Saka na siya. Kaya ug di na kadyo init guys sana man tangan ning kani sapin. Kay di uwan naman. Nakalipay. Diya daghan ang tag mga bugunahon wag guna pa ko diha guys. Ang gipulihan og puti pintura ag hang green kay katupod ha puto pinturahan kay ron kita kadyo ang kuan ba puti kay green murag ka color ra man pud sa tanom damo lagi ni nagbuntag ag uwan nga gabuntag siya og mayroon kamunggay guys so di na sa pakuha ay di na sa napakuhaan ang tanglad di tanglad mo po na niya kadto ako pinagtanom dadto to silang gitanuman dadto hapan isang tamnan kani hapan isang tamnan unja kani tuwak naman naguwan sa panisang tamnan og pitsay. Grabe kabisi na ron guys, grabe sobra. Halang matay ka. Kuanan sa atong oras lagi. Hey, ano naman ka diya be? Bastos ka ha. May manok lagi dali. Muntag sa dupa guys, grabe na lang ka. Paningat akong taman. Ja, mo lagi nag-focus ko kay labong ning tuwa kag uwan kay nagsige maguduguan ja. Salamat pud kadto sa uwan kay lipay pag atohang mga tanom to, dagko na kadto atohang mga kuan. Ating mga okra guys dagko na kadto. Dagko na. Dagko hapong kuan dadto. Ating
So manihang gihimo nga kuan guys, ato nang isprehan ni tahang kuan okra. Kay naanap pinaputi-puti. So nga nila sa mag-spray guys, oh, nakita ninyo. Kanisa kay di man ni sa makadaot og kuan kay mga kuan ra man ni sa kanang ang namatay mo kuan kaning Ano bang ni murag puti-puti guys ah. Takboy man ni siya. So dito mag-spray og kanang fertilizer nga nakadaot. Ang atohang kamatis oh. So isprehan na natin ng mga pait man na siya guys, manang di maka duo ng mga kuan ba mananap. Kay pait ni panyawan ni siya. So i-try pud dato kali sa panyawan katong usa mintri, mas pait ang panyawan. Wow. Naay langgam. Okay, nanay bunga na ah. Sinikol guys, ang gipa buhat og kuan. Kay manghinlo pa mi dani ang gipa buhat sa og tawag dito, mga libil kay ato mo pud ni butangan og libil ning atong mga tanom. Ni atong kuan oh. Atong taong guys. Dago-dago na pud. Nakoy bagong gitanom nga kuan diha oh, tanglad. Jadari, wa pa ko nahuman og tanom sa kuan. Kanang pitsay. Atong kamatis na ah. Hindi matakbo yan og kuan. Diyan ako gitanom dari nga na tangkong, Chinese tangkong na. Diyan atuhang kuan dari guys, kanang tawag ito. Salamat si Kadus Uwan. Na balinunon pa ng ahong pitsay guys oh. Atong tawag ito kaning atong pipino. Bidahan na pagkalat guys, mga hipos pa ko. Nada po diri atong kuan guys. Lahi man tong upo guys eh. Naglibog-libog na niyang upo unsa ni siya kanang upo basa ba na o unsa basta gang nailhan di akari o upo man ni eh. Murag usara jud kapunuan ang upo ani. So mo to guys, ang harang bisihan na kaadto di ra ka karon bisag gabi naga trabaho pa ko guys. So ato sang ipakaon na ang tilapia guys oh. Nangaon na sila oh. Salamat sa Kadus Ginoo guys nga buri silang tanan oh. Nangaon na sila.